Live, gikan diri sa City of Las Vegas, sa State of Nevada, sa United States of America. Pero mura sa diri sa corner El Capitan, ang Flamingo, sa resgutang Sin City, ang makasasaka syudad sa tibuok Amerika. Kining akong gibarugan karon, usa ni ka gas station, Sunoco gas station, labing unang Sunoco nga gas station sa western part sa US. At the same time, Bisaya ang tagiya. Ano gilalahon kinsa ning tawhana? Madula na to. Yeah. Sir, sa Super Balita Cebu, Daniel Kindawgodin. Kumusta, sir? Mayo, Daniel. Ako si Edgar Garcia. Lumad. Lumad na taga Surigao. Nag-negosyo diri sa Las Vegas, Nevada. So, ang kaning first nga Sunoco diri sa western side of the United States is the first. So, kaning pinakamaayo nga kumpanya nga makasupply og gasolina o crudo nga ang NASCAR, official NASCAR fuel yun. Wow. Tawagin nila nga official nga NASCAR fuel kay pang performance driven na fuel. So it has the best additive. It can further prolong the life of your car, at the same time more mileage, and at the same time it costs less. Pasabta ko na may gamay nga mga iyanong motorista or mga biyahedor, sir. Doon na din siya lain-laing matang sa mga fuel or gasolina. Of course, may laing yun. Ang kaning Ultratech mo ay i-consider nila pinaka-mine. Kini Ultratech. Okay, the best nga gasolina kay makapalimpigid og sa imong makina. At the same time, ginaprolong yun niya ang life ng imong engine. O of course, kay maayo man ang combustion, so longer ang imong mileage. So in the long run, it's gonna save you more mileage, more of your money. Kay tungod gi-validate man gyud kining fuel nga Ultratech sa NASCAR nga mao gyud pinaka makapahatag og maayong butang nato protection sa makina. So mo nang proven na gyud ang kaning Sunoco fuel better than any other fuel. Ug ikaduha kaning ato 91 mo man ay ato highest octane dire. Sunod pasunod ang Sunoco the first in the US. Magbutang og 94. 91 pero magpasulod mi og 94 eventually. Walay lain nakapasulod diri sa Amerika og 94 kundi lang ang Sunoco. Og kini top tier gyud ni gasolina. Unsa naman sa siyang 94? Unsa naman sa ingana na, sir? It's still Ultratech, but of course, if it's 94, it combust or it burn fuel better. So wala na yung mga sediments. So mo na yung pinaka-advantage na makuha ng atong mga motorista o kaning mga performance driver nga kani gyud very responsive. Dili ka mo stall, wala gyud maayo gyud ang response ng makina. Sir Edgar Garcia. Sa di ba kumadto sa imong personal nga pagkatao. Ang mga bag-ong sakyanan dunay mo gamit og regular lang nga gas or unleaded. Pero ang uban sad mo gamit og kanang dili 87, 89 ilahas kanang unleaded premium. Ang uban sad adto sa special. Unsa may diferensya pasabta ko mi? Unsa man gyud maayong buhaton namo? Ang gigamit nila sa mga special kanay mga German cars or mga high performance na mga makina na kinahanglan yun nga maayo ang gasolina. Manggod ang makina kung ang gamit nila ang regular lang. Okay ra na para sa mga regular na mga gagmay nga makina. Pero sa mga dagko nga makina, high performance na makina, kinahanglan yun ang higher octane. Ang advice yun is really to go to the higher octane or to the plus. Highly recommended yun sa mga top tier na butang nato nag-accredit sa mga manufacturing, Mercedes-Benz, BMW, Jaguar, Lexus. Ang advice nila, go with the 91. Basta high-end cars. And then karon ang Sunoco kay gusto mong yun ang Sunoco na pareha pang NASCAR yun ang dating na durable ang makina. Kay balo ka ng NASCAR, tuyok-tuyok na pila na sila kapuyok. Endurance man gina. Dili mo overheat siya. Unsa pa gawa sa dili mo overheat? Mas mayo, response. Limpyo. Combustion niya. Ang pesto niya limpyo. Wow. So, meaning protected mo nang ang mga sakyanan din sa Amerika mo abot og 300,000 mileage. Wow. Wow. Yeah, so unsa man diferensya sa sakyanan sa Amerika ug sakyanan sa Pilipinas?
ang diferensya lang yun sa sa Amerika kay tungod ang ilang mga sakyanan diri mga high performance magud kay tungod sa lagyo ang mga biyahe. Travel nila. Travel nila. Exactly. Pero sa Pilipinas naapod pero utang nato depende ra kay wa pa man gyud mag-develop dito og kana mga tagtawag nila higher na mga octane. Ikaduha, akong naibawan nga tungod kay ang design po sa mga pag-manufacture nila sa kinan sa Amerika, i-design sa init kang lugar sa Las Vegas, Nevada, Arizona, i-design po nila sa pinakatugnaw sa Minnesota nga mga lugar, Wisconsin, nga makasurvive ang mga makina. Wow! Nindot kayo, kaya ito nakita ron, o saan ka negosyante, Bisaya, taga Surigao City, kaliwat ng mga politiko Garcia, diha sa Surigao City, sa Surigao del Norte. Mr. Edgar Garcia, sir. O grand opening ninyo karong panahon na. Yeah. O niya, Inviting everyone. Kamuari ta diri sa Flamingo and El Capitan. sa Las Vegas. Las Vegas, Nevada, the first Sunogo in the West. Wow. So, munang makita ninyo nga dako gyud ang among pagtratar nga kani dako nga okasyon para ipahayag sa katawhan, especially sa mga Pilipino kaya mga Pilipino gyud gusto man gyud high performance ang kwalidad ng produkto o utang nato ang ilang matagamtam sa kinabuhi. So kani I'm very proud nga Surigao nong yun ang tagiya. At the same time ang mga trabahante po na ako diri, akong mga team diri, ang akong mga kauban sa pagtrabaho diri, puro po mga Pinoy. Pinoy, Dekang Bisaya. dagang Bisaya. So O niya, sir. Garcia man ka. Daghang mga Garcia sa Cebu. Mga kaliwat ra ninyo mga Garcia po sa Cebu. yeah, Kaliwat. likod na ako, mga Garcia Cebu o sa Mindanao. Sa Mindanao. Sa Surigao, na may mga politikong Garcia. Kato si Bing Garcia. Ako na ang Si kon. Claro Garcia. Oh, makaliwat nimo. Kaliwat po, Mga Garcia. Doon na may negosyo ba sa Surigao? na katong Gasol. gasol. Kami mo distributor og gasol sa Surigao. Napod may hotel katong Garcia Hotel. Garcia Hotel. Aha. At nasa asa nga lapit sa Surigao? Sa San Nicolas. Sa Nicolas Street, Surigao City, Surigao del Norte. Wow, kanindot pa minaw, no? O niya, nagtubo day mo nga negosyante. Definitely. Wa ka maglisod pag sugod og negosyo diri sa Amerika nga Amerika man eh. Kay tungod kay ang mga Pinoy magtinabangay man gyud. Oh. Mo nang ako wakoy kahadlok nga mo indulge sa negosyo diri kay balobo nga ang Pilipino mo dasig og mutabang man sa ato ah. Aha. So mo nang tungod sa akong pagsalig sa Pilipino, unong nakatuloy ko diri nga negosyante. Oh, wow. Yeah, sa diri sa gasolinahan. Oo. So mo nang rest assured kay tungod kay maayo man ang akong pagpalakad. Aha. O bayo po ang among team, ako mga kabahante. Aha. Ulampos gyud dire. Wow. Sir, atong ruta sa imuhang tindahan sa sulod. So kani siya gas station diha sa sulod, convenience store na. Napoy naay mga mainom diha, naay makaon para sa mga taga-ato. Nga, May crispy crunchy chicken. namoy crispy crusty chicken. Okay. Wapo sad. Okay. Nagtanaw mo sa grand opening sa gipahigayon diri sa City of Las Vegas, Pilipino ha. Pilipino ang tagiya. O niya, Bisaya pa gyud. Mo ni imuhang pasabta ko numi. Unsa man ni siya diri, sir? Morning crispy crunchy chicken, comparable sa Jollibee. Wow. So, ang nakanindot lang ani kay marinated. Marinated. Marinated siya. So naka-inject yun ang marination sa suhod. Manuhot-suhot ang mga duga nga gipaslak sa ilawom samtang wa palutoa. Matagamdaman gid imong kalami ka. Gubgob, di ba? Pwede ka mutilaw og usana atong paminawon kung mukha kagubgob. Ikaw lay tilaw. so muna diri atong ipakita guys sa mga nagtanaw rin din ha. 8 pieces nila nga dark chicken $11.99. O niya kini pong pikas diri 10 traditional wings $14.29. O dira. Ano yung chicken tenders dire? Makita nimo. Wow. Manikod girl. Katanaw ko, marito akong laway. Nagtanaw mo sa usa ka negosyanteng Bisaya, gikan sa Surigao City, sa Surigao del Norte, si Edgar Garcia. Sir, wa ka mo sudog politika sa Surigao? Wala. Nagtubo ka nga negosyante lang. Di mo ka eskwela elementary. Sa Nicolas. Sa Nicolas ka. Sa Nicolas Gapon. Aha.
O, of course, pagkalit ko, nung balis ako sa Cebu. Sa Cebu, sa Vilis? Rodeles. Oh, wow, Cebu Vilis ha. Yeah. Unsay kurso? May BS Biology ko dito sa Cebu. Wow. Unsa tuig ka graduate sa kang batch? 1984. 1984? Wow. Shout out sa mga taga Cebu, taga Vilis, yung mga Hello, taga Veles, taga Cebu Institute of Medicine. I hope to see you back in Vegas. Just give me a call. I'm here at Flamingo and El Capitan. wow. So ni-graduate ka og BS Biology sa Vilis. Yeah. Wa na ka mo proceed og medicine. Wala na, kaya tawag na po sa negosyo. Wow. Pero nakatrabaho ka. Oh, So wa pa ka magnegosyo. Negosyo gyapon. Unsa may una nimong ginegosyo? na gasolinahan ko dito gyapon sa Surigao o construction. Wow, unsa may nga sa gasolinahan nimo sa una? Truckers Caltex Station ko Sa Surigao City. Surigao City. Sa malapit. Sa Rizal Street. Wala na ron. Wala, anaga po dito pero lahi na tagiya. Lahi na tagiya. Human na to imong gas station dito. Unsay sunod? Na ako'y construction sa Caltex. Oh. Hauling na ako mga tankers na nag-deliver sa mga gasolinahan. Sa Kanindot no? O niya human na to. Kumanad to, dumalis na ko dire. Oh. Tapos ako nagsugod ko eyeglasses. I make eyeglasses. Umo ba? Sa Los Angeles. Wow. Yeah, mga 6 years. And then, Unsay ngalan? it's great. I mean, yung sa RP Optical. RP, ito mo, Republic of the Our Republic of the Philippines. Wow. Nya ni hunong ka to And then, nung balis ako dire, nag-gimon ako ng gasolina. sa Las Vegas. Pero before aning suno ko, unsay nga gas station imong It's a Sinclair. Sinclair. Munang nasa atbang, pareha. Nasa atbang. Dili na imuha, pareha lang. Oho. O niya, nakita nimo nga mas maayo advantage ni mas maayo ning Sunoco ni balik ka sa Sunoco. Now, dunay daghang matang sa mga tao nga ang uban ga eskwela, gusto eskwela, ang uban po gusto negosyo, tawagon sa negosyo. Unsa ba gitawag sa imuha negosyo or kung wa ka nagnegosyo makatrabaho kita kagahat? Oh, yeah. Kung trabahante lang mo, kung wala ko ng negosyo. So, mo nang I entice everyone, especially diri sa Vegas, magnegosyo ta. Wow. So, joint effort ta para magbutang ta o itong kaugalingon na Filipino street diri sa Las Vegas. Nindot kayo no? Murag Filipino town, murag sa LA. Imong papagmama negosyante sad. Akong papa, negosyante ko, Kisa mengan? si Eduardo Eddie Garcia. Eduardo Eddie Garcia? Dili tong artista. Dili sa artista. Naparoon sa Surigao. Wala na. Wala na. Ibalhin na sila yung kalibutan. Imong mama, Wala na po. Wala na po. Mama is a teacher. teacher Sa Nicolas. sa Nicolas. Wow, sa Surigao City. Wow. Pila mo kung nagsuon? 5. Puro negosyante. Ang kapagwangan Duha na ni negosyante kamukuhangan na sa bunker. sa Surigao, sa Surigao. Nana dire. Na dire. Nurse ang ikatwa na ako dire. Apo dire. Ay katulo nasa Surigao. Nagnegosyo dito mo na nagdala sa Gasul. Oh. Pero na lagi sa COVID. Ay, pero nasakit siya ron. Wala na siya. Wala na siya. Sakit eh. Ang sunod. Ang sunod na ako sa California. Oh. So, ubat ni dire sa Amerika. Ikaw mo kapila man ka. Kamanghuran. Ingon ba nila nga ang kamanghuran mo pinakagiayo pagbuhat sa ginikanan mo labing gwapo na o gwapa. Tinuod na. Ang nasurtihan nga babae kinsa may imong nasawa sir taga-asa man. Out na Taga-iligan? Ato ko nung pastoryahon. Muna yung mga asawa. Taga-Iligan City. Wow, kinsa may nga answer? event. Evet. Di mo nakita? Oh, sa Surigao gyapon. Sa Surigao gyapon. Sa bangko. Oh, dito siya sa bangko ka trabaho. Kanya, imong yung anak, pila ka buhok? Upat akong anak. Oho. Duha ka lalaki, duha ka babae. Pangahuran na mo. Oh, mo ni, kani. Wow, karindot no. So naatanan sila diri sa Las Vegas. Imo mga anak. Tabang sad sila sa negosyo nimo. Apilay mong asawa. Nindutan no. O sa bagay sikreto sa negosyo sir para sa mga gustong mag-apply negosyo. Daghan ta mga igsoon mga kwartahan mga Bisaya, mga Pinoy, gusto man negosyo ang uban mahadlok. Labi na ng mga OFW mo uli ay daghang kwarta, mga seaman daghang kwarta. Mahadlok sila mobiya pagka seaman, mahadlok sila mobiya pagka OFW kay unsaon nila ang kwarta nga matagak unya mapurdo yon nya unsay ikatambag nimo nila isip negosyante. What to mo sa bangko? Ang bangko gyud makatabang sa inyo ha. Ngano man? Ang bangko, mo ba hindi mo finance ang bangko? Mo mo tabang sa inyo ha.
not your own money, but your money is just a backup. So, ang tingin ikaw galing yun, ang magmutapang ko sa inyo, ang taga-banko, kaya sila may mong finance. Especially diri sa Amerika, may kitawag nila na SBA. Unsa na SBA? Small Business Association. They will provide the financial aspect of that. So, akong itawag ang mga negosyante, aming mga Pilipino na gusto mo enjoy sa business. Don't hesitate to come to my store. We can talk. I can help you out. You can reach out something. Kaya ang very good sa Amerika, kinala na kay at least 2 years na experience sa negosyo bago ka tagaan yung porta Sa bangko. sa bangko. Any bank. Any bank, at the same time yung SBA, kay that's the government finance and supporter. Pero imo nang balik kag bayad ang SBA. Hindi ko balik ang bank. Pilay minimum ug maximum ana sir? Oh, depende. Pwede ka minimum of 200,000 Dollars. 200,000 to a maximum of 5 million. Grabe. Payable how many months and or years? 5 years. 25 years? Ug di mabayaran na to. Kabayran ninyo kay ibalo ko nga ang mga Pilipino dilig na mo dagan kung dilig ko abante dyan. Wow. Kini mo mga trabahante diri gawas imong pamilya na diri hands-on gyud. Pinoy. I-describe mo na ang Pinoy nga mga trabahador diri. Why lain maka aris o Buntog, makabuntog, makapildi. makapildi sa mga Pilipino. May lati din ang Pilipino sa trabaho. Wow. Why lain. Pero ang imong trabahante local, Las Vegas nagpuyo. Nagpuyo. Wala ingon nga gipetitionan ikas Pilipinas. Wala. I hope I can do that kasi gusto na ako din mutabang sa mga Wow, Pilipino. kanindot no, paminawon. Daghang gatan-aw ron din na sir. Daghang nangandoy nga makaabot sa Amerika. Dream gyud nila. Ang pangandoy gyud nila nga mawa man sila sa kalibutan, nakaabot sila, nakatamak sila, nakatunob sila or nakadigosyo sa Amerika. Giunsa nimo pagsud ang Amerika? Gisulod na akong Amerika sa akong kursunada lang na makaari diri. Nagbutang ko a little bit of investment. Nagsugod lang ko butang na ito mga 200 milyon. 200,000 Pisos. dollars. $200,000. At yun samto nimo yung $200,000. Nagsugod ko binagmay sa ng negosyo sa glasses. Naglimo ko glasses. So eventually kay hatag naman ko experience ng 2 anyos. Oo. So pwede na ko qualify for further expansion for whatever business I am interested to go. Wow. So that's the thing. Kinahanglan yun yung panila, no guts, no glory. Nugas of glory. Wow, kanindot no. So, maunang ako, for 6 years, ako tagiyaan Oh. So, I can prove sa mga Pilipino nga kaya nato na mabuhat nato para sa kaayuhan sa ato mga Pilipino sa Pilipinas. Unsay sekreto nga mulambo ang negosyo? Hard work lang yun. Hard work, at the same time, you have to be loyal sa imong customer. Kaya kinala transparent ka. Kaya Why itago? wala Pakita gitanan. Honest yun. Honest. Wow, kanindot. Doon na kay mga produkto din gibaligya nga para sa Pinoy. Para sa Pinoy, kanin, chicken. of Chicken, course. kini mga chicken ninyo. Okay, kailangan magkita Pinoy ng chicken. Kamo say gahimo ana. Kami po dahil mo rin. Wow. And then of course, ang gasolina na po, kaya gusto ang Pilipino po niya maayo ang gasolina, kana, kung anong makita ninyo nga unsa din ang kumpanya ng Sunoco. Maayo Sunod. sila suporta, nakita ninyo, kana pagpa-renovate, sila din nagtabang. Nakita na nako ang advantage nimo sa negosyo nga gi-share nimo sa mga viewers. Unsay mga disadvantages po? Unsay mga angayng bantayan isip negosyante sa Amerika? Ang ay bantayan din sa Amerika napansin ako di kayo problema ang kay daghan honest dire. Di kayo ang kwan. Hindi lang ang pinaka-importante gyud bantayan ninyo is you have to pay whatever taxes you are liable of doing or paying. That's all. Pero sa pangalan niya, utang na po sa pagnegosyo dire, very, it's a really a county that has the honey and milk.
Yes, naa diri tanan. Ang Bulawan na diri. Ang mga nickel, chromite, wala Surigao na diri. Pero imo lang kubkubon diri, pangitaon, ug asa dapita, matugkad nimong dapanas, na dihang Bulawan. Wow. Las Vegas ka nagnegosyo. Ang Las Vegas, boxing fight capital, gambling capital, adult entertainment capital, wedding capital, kaya bisag kadlawon pwede ka pagkasal. Pero ang mga krimen naapo dire. Now, gun lovers ka ba? Mahiligon ka ba sa pusil? Mahiligon. Mahiligon ko sa pusil, pero ang nakanindot dire kay responsible ko sa mga tao dire. Natanaw na ako nga it's a matter of utang na doon sa pag-educate sa atong bisika tauhan. Wow. Nay nang utana sir, unsay address nimo dire? 9010 West Flamingo Road. 9010 West Flamingo Road. Mari mo dire kay giubsan naman akong presyo sa gasolina. So take advantage. It's really an opportunity. At the same time, we have some free stuff here. We can talk. Balik ko na ko. Katulad mong ginegosyo ganina, 200,000 pesos. O dollars to, dili to pesos ha. Dili to pesos. Now, gun lovers ka. So doon na kay pusil. Pasabot na. Oho. Consel or non-consel? Ang ako karon is non-concealed. Non-consel. Unsay oras nga makasulod sila dire? Open mo 24 hours? 24 hours? Monday to Sunday? Monday, Sunday, at the same time, natapoy gaming machines din. Ano tayo mga gaming machine sad? Natapoy tayo gaming machines din. Wow. Ato kuno ituyo ka dito, sir. Mutuyo kuno taga to. Okay. So mao ni siya ang pwede ka mosugal sa dire. Yeah. Oho. Nakalindot din sa Las Vegas kay maayo gid ang negosyo po tong sa gaming. So kung musugal mi dire, og mudaog tani, mo na mi sa inyong cashier. Ana mga igbayad. Bayad. Pero kung mapildi, libreng kape. Libre kape. Wow, kanindot man ani. Ang uban ani maghunaw-una nga so sa siya ang kape. Mag-inom ka samtang kaduwa, unya og mahurot na dungaga na sa kape. Unlimited. Unlimited. So ari na lang diri ang mutambay diri ang mga igsoon natong Pinoy, ari lang mutambay diri og naay nga problema sa kinabuhi nga. Pero magduwa sad. Oh, yeah. Okay. Dili pwede magduwa. Yeah. Okay. Prices. Naikot Oh, wala ta mutudlo og sugal sa mga tao pero di man nato kalikayan kay legal man ang sugal sa US. So mo ni siya diri. Mupusta kag na 5 cents, na 10 cents, 25 cents, 50 cents, $1, $2. Muna mga pustaan na diri, depende na sa mga musugal kung pila iyang isugal, sir. That's right. Wow. Nakuha sa nimo ni siya nga mga ideya. So, sa mga negosyante ron nga sama nimo diri sa US nga mga Pinoy, mag-istorya-storya basad mo, mag-isgot mo sa mga negosyo. Yeah. And then I'm willing to help. Oho. Just come over here, we can talk. I can share something para at least it's gonna be an inspiration para sa ato mga Pilipino nga maski na dili ta taga Las Vegas yun. Dili ta pure. Pure na Oh. taga Las Vegas pero mga lucky yun ang mga Pilipino na makabuhat yun o something na ma-perform nila dahil ato maski na utang nato nga it's a new immigrant place that we are right here. Tinuod yun. Makaingon ba ka nga ang Amerika It's a land of milk and honey. milk and honey? Yeah. O niya, welcome ang mga immigrant sama nato bisag dili ta taga diri, nakanegosyo ta, nakapuyo ta, gitreat sa ta, nga taga diri ta. Sa Vegas kay multicultural so Discrimination. Tinuod. Oh, walay dominant. Wala. Pareha mag-color. Oh. Nagisgot man tag COVID ganina, imong igsuon usa sa mga biktima sa COVID. Now, unsa may tambag nimo sa mga tao ron sa atua sa US nga mga Pinoy o sa mga taga Pilipinas nga nagtan-aw ron? Yeah, magpas na kita permanente o ako lagi sakit kay sa akong buot, sa akong kasing-kasing na nawat-an po ko. Kaya ako pututusawan of course, pero Isa may ngalan? si Edmond Ba- Garcia. Edmond Garcia, bata pa? Mga nasa sa 63 ata 63. Bata pa, bata. 65. Bata pa gyud. Sakit gyud kayo. Wala gyud, Oh. pero Naka-vaccine na to siya. wala pa. Kaya mo pupunto pag Mo to'y peak. Wow. Di man siya na biktima sa Surigao. Sakita. Pero ikaw sir, og imong pamilya vaccinated na. Second dose na. Okay. Pero ang ako lang nilitang kumpiyansa, magmas kita permanente para po sa kaayuhan po sa uban. Wow. Especially ka ng batang nato nga
dahil mga sakit. Sa Pilipinas, init na kayong politika sa Pilipinas. So niya, sa Amerika, kung natapos na po ang eleksyon dire. Kung sa may kalayanan, kaya ko nung gamay, yun sa mong nakita, isip negosyante sa eleksyon sa Amerika, eleksyon sa Pilipinas, sir. Dili kwartahay, sports ra. Oho. Ma-adapt. Ma-adapt dito. Oo. Hindi pinaka-importante kay para po. Kaya na maayo na relasyon na attachment sa gobyerno o ang mga publiko. Isip taga Surigao. Sa may mga observation mo sa Surigao ng mga sa politika na Amkit Antino Navarro Jr., Uging Navarro, kanya Rolando Yutina or si Navarro may congressman, mayor, si Rolando Yutina governor. O sa mga kalainan sa mga politiko Surigao City, sa Surigao del Norte, kaniadto o karon. Mga matugas sa maron. Makita ganyan mo na people attached sila. Tinahod. Huwag na makita niyo mga concern din kayo sa katawan. Okay. Yeah. Pero karon, wala namang in fairness, wala namang dito, nagdugay-dugay, wala namang pabalik. So wala na kay ka masuhito sa kinailawman nga parte sa politika dito. Wala kay pakutana. Kuno na kay mga pasalamatan, kuno na kay mga shout out or greet sa mga kaliwatan nimo, kaligalaan nimo. Imo ng panahon, sir. Edgar Garcia. Hi, lumuna ako sa Cebu, sa Surigao. It's a pleasure and I'm really happy na na-meet na ako si Daniel na tagaan ko niya yung panahon niya maka-share sa aking katauhan, especially na ako sa relatives ito. Kaloy si Diyos, mayroon kahitan ko rin. At the same time, kung na may mga pangutanan ninyo, don't hesitate to come over here. Kung saan ka lang pag-contact, sir, kung contact sila nimo. Ano lang din sa istasyon? Diri sa inyong gas station. Gas station, Oho. sa 9010 West Flamingo Road. Las Vegas. Las Vegas, Nevada, 89147. Pwede ka gimingaw ko sa atong Surigao noon nga pinulungan. Pwede ka mo greet sa mga taga Surigao, sa mga kaiksunan na to dito, mga kaiksunan tong Surigao noon. In Surigao noon dialect. Maradyaw, sa hapon sa inyo tanan, ito sa Surigao. Magpasalamato na ako Maradyaw na natagaan ako ng oportunidad na maka-greet sa inyo, sa inyo tanan. So, ako, Maradyaw na nakahintang Maradyawan diri sa Las Vegas. So, ang ako lang, mag-ingat, mag-amping lang ta Maradyaw, tungkol kay diyaw pa may pandemic karon. So, eventually, yeah, feel free if you come mo ari ka diri sa Las Vegas, bisitahin ko ninyo, video diri. So, salamat Maradyaw sa inyo tanan. Wow, kanino di pa binaw Surigao no? Gawas kang Edmond, kinsa pa yung mga ngan sa mga igsuon mo, sir? Si Eddie Boy Garcia, Okay. si Emeline Garcia Lagapa, si Albert Garcia, o ako. Bali, 5 rami magsuot. Edgar Garcia. Imong mama unsa apelyido? Ang apelido sa akong mama, dalaga pa siya, Midiran. Midiran. Taga Cavite, Taga Cavite. Oh, imong papa mo taga Surigao. Surigao. Dito sila nakita Surigao. sa Surigao. Sa Surigao. Okay, base naman sila po, duha, sa una. Oh! Dito siya akong tatay, Maestro sila Oo, sa Surigao parang City. dili din na- imposible din nga, dili mo lang po sa usa ka tao, basta lang Joy Ija, Edukasyon. edukasyon, Joy Ija, butang na to, pinsada pag Quintada. lahos sa pagnegosyo. Yan. Wow. Salamat kayo, sir. Salamat po, Daniel. Okay. Okay. Inyong nabati, nakita ang Usa ka proud kita, garbo kita nga lisod kay pagnegosyo kung sa Kabisaya, taga Surigao City, sa Surigao del Norte, si Edgar Garcia o niya negosyo, kasagaran siya mga empleyado, mga Pinoy, kasagaran siya mga empleyado, mga Bisaya. So, mo na yung pinaka so ba na to gikan rin sa Sunoco gas station sa 9010 Flamingo Street sa Las Vegas City sa State of Nevada sa United States of America.
Manato si negosyanteng Edgar Garcia, o kaya pamilya, nga mo ni hands-on dito. Para sa Sunstar Super Balita, yung walagan, yung sportsman, yung Cup Super, DQG, Daniel Kindaurin, may hapon Amerika, may buntag Pilipinas. Kita tapuhon. Bye-bye.